traffic guys. Padong nami uli ni Chrisley na traffic. Traffic kayo. Mana nih arang-arang na. Traffic yun guys. Ay salamat na. Kana man na parking ya ba niya? Alis ko yan. Oh no. Ito sa gunung ba niya? Parking na din. Traffic yun eh na. Betag makadaog mas kuan. May spray ni Matmat. Asa? May tiguang. Matmat. Sa anak ni My Love. My Love? Nauna ka tumbig. Ganda ka po na dito. Kasi may chopper niya. Traffic sunahan. Shortcut na lang medyo skillet kay traffic medyo kayo.
ang lalo. Kabidyo ko ka. Ano? Ano? Lala. Sige na, sakala. Sus, mao di ay. Mao di ay. May nangupan niya. Para. Dai dagan. Mao di gadag langay, nangumpan niya di ay. Mao day guys nga kanang traffic kay gadalan ni sila kuan. Naabot mang sitom. Di naabot ang sitom diri. Ayo. Ano din ang kumpanya pod kanang mga nana ba. Sus Ginoo ko nya portir bag taasa dito napay. Ug di lagi mangitag pagi ang driver sa balhabal aw di ka kalusot oy. Buntagan ka. Mabuntagan ang tao na nangumpanya ba. Pak. Napay sitom driskil. Sitom ba? Na sitom ay na. Kabaw siya kuan. Cities. Taas kayo. Ay, salamat Lord. Wala na traffic. Dito nahan traffic kayo. Na, samot ay tingit din. Standard. Sige na. Standard. Oh. Ako ano, dugay pa tumaabot. Traffic kayo. Galat ka spinta mo yun. Ha? Galat ka spinta. Be. Gawat ka na. Oo. Kung ko lang lumaman. Asag ko. Pero dire. Lagi. Relax mo. Ari tagi la Fritz dong. Ano ko sa kapilya. Ari lang ay. Paglakaw sa doy na unsa naman taong kay. Ulan ka.
Fuck, nakuha billboard na. Oh, dire lang. Thank you for watching. Tara guys. Tara. Win pa. Okay na, thank you.